gusto na ko nga madunggan, bulag na bagid mo ni Ram. Mabot ang time nga mawala yun siya sa ako. Wala ko mag-expect nga pag mahitabo na dahil sa imuha, murag makaingon ka nga dili di ay. I was hurt that time kay nagbeg ko sa iya nga pwede nga magstay sa ka. Nga na siya nga dili na ko kay toxic na to relationship. Aya kita magpadayon sa kining episodes. Naalang ko'y gustong i-discuss sa inyo ha og magahatag ko og mga petsa. Kay importante kini nga mga detalye sa kini nga episode. August 2023, Agosto karong tuiga atong gi-chit-chat ang love team nga si Inday Ligaya og si Ram. Ug sa kini nga episode mas nabal-an nato nga tinud-anay gyud ay ang ilahang relasyon. December 2, 2023, karong bulan na lang si Inday Ligaya nag-announce sa iyahang TikTok nga gikumpirma niya nga bulag na gyud sila ni Ram. December 6, 2023, naa pa ko adto sa Bohol si Inday Ligaya nag-reach out sa kuha pinaagi sa Facebook Messenger nga kung pwede i-chit-chat nako siya tungod siguro kay gusto niya nga isahon na lang ang tanang mga pangutana sa iyahang mga followers kung unsa gyud ang mga detalye sa ilahang pagbulag. Sa tinud-an na ilang pag-abot sa mga ingon-ani nga mga issues sa mga pagbulag-bulag kay naa man gyud klase-klase no, lahi-lahi man ang sides sa storya. Gusto unta nako likayan ang kini nga mga ingon-ani nga episode kay dili man the buzz ang chit-chat. Pero tungod kay si Inday Ligaya ug si Ram nahimo namang pamilya sa chit-chat ato ni, mo nang niingon ko sa akong kaugalingon nga sige, tagaan nato og airtime ang kaning si Inday Ligaya sa kung unsa man ang iyahang gusto nga ipaabot sa atoa. Mauto nga sa December 19 sa ako ang pag-uli dinhi sa Davao City, akong gikita si Inday Ligaya aron nga makig-chit-chat ug kumustahon siya sa iyahang kahimtang karon ug kumusta na ba ang iyahang kasing-kasing. Sa amo ang pag-chit-chat ni adtong December 19 sa amo ang pag-shoot, ikapila na ako gibalik-balik sa among episode nga si Ram welcome kaayo sa programa aron nga ma-share pud niya ang iyahang sentiments kay dili nato gusto nga one-sided lang ang ato ang chit-chat. Same day, December 20, ako apong gi-share kay Ram kung unsa man ang amo ang mga naistoryahan ni Inday Ligaya. Ug ang gikahadlokan ni Ram kay ang mabash siya. Syempre ato apong sabton si Ram nga prone gyud siya sa mga judgments karon. Sa ako alang, pareho na kong ginarespeto si Inday Ligaya og si Ram. Wala ni bias-bias, wala ni kung kinsa ang akong suod. Importante nga madunggan ang parehos nila nga side. Ako ang gisiguro kay Ram nga sa ako ang pakig-chit-chat gusto nako nga mapangutana si Inday Ligaya sa mga tinuod nga rason kung nganong nagbulag sila. Dili intensyon sa inyohang angkol og sa programa ang adunay madaot nga imahe. Si Ram nakig-chat sa ako og tungod siguro kay sa kabisi ni Ram or siguro dili pa komportable si Ram nga mo open up. Aduna ko'y mga gi-send nga pangutana kay Ram. Tulo ka questions. Ang about sa ilahang pagbulag, ang about sa ilahang relasyon sa una, ug kung aduna ba'y third party nga involved. Pero siguro walay signal dito kung asa man si Ram, basig naa siya sa lugar nga walay signal, wala sad ko kahibalo sa rason, pero giingnan na nako daan si Ram. Nga i-upload na ang video sa December 22, Biyernes, ug kung mahimo, matubag nimo ang kini nga mga pangutana. Apan wala na nakabalik si Ram sa kuha, pero ang ako alang Ram sa makausab. Welcome ka sa programang Binisaya aron nga madunggan pud namo ang imuhang side. Kanilang sa mga galantaw ni ining programa, ang ako alang hangyo kay dili dayon kita mo judge. Unta dili dayon kita mo ambak sa mga kung unsa man nga konklusyon ug i-judge nato pareho si Ram ug si Inday Ligaya. Paminawo na lang nato og maayo ang ako ang pakighinabi kay Inday Ligaya nga walay judgment sa ilahang duha. Please be mindful sa inyuhang mga comments. Daghang salamat. Adik na umanta si chat ato ni. Mayong bunggag, this is your proud bisnak boy Chito Samuntina. Ug malipayong Pasko sa ato ang tanan.
Pero ang kaning Paskuha bitaw no, malipayon pa ba sa ubang mga tao? No, syempre lahi-lahi man gyud ang mga ginaagian sa mga tao. Pero kaning tuiga mangod, tuig sa pagbulag sa mga mag-uyab. So excuse lang sa mga Kathniel fans din ha, o sa kung unsa pa man ang mga mag-uyab nga nagbulag din ha nga fanatic kayo mo kay kini. Napiktuhan po ng mga tao sa ilang sitwasyon karon. Nagabalik sa programang Binisaya sa Chit Chat ato ni. Nag-inusara na siya sa iyang pagbalik. Si Rodolfo Villegas, also known as Inday Ligaya. Hello, Day. Ay, Ligaya. Yes, maayong adlaw mga ka-chit-chat and finally I'm back again. You're back, pero Yes. ikaw na lang isa. Oo, medyo medyo Nabaguhan ka? nabaguhan ko kay kadalakaw na ako na si baby boy. Si baby boy. Na si Ram, of course. So karon lahi na. O, kato ba yung episode, Ligaya, no? Kay, na bilong ba ya siya sa top 3 most watched Lagi. chit-chat nga episode? Pwede tagaan ko ni mag chance nga makapasalamat. O, alangan lang. Kuya, Inbud. through chit-chat ba ya, as in, ni-grow amo ang engagement, ni-grow Oh, among amen. followers because of you. Amen, Thank you amen. kayo sa opportunity, Chit, nga ma-picture ang among ginagmay or makapalipay nga story sa chit-chat. Daghag na lipay, daghag na himuot, daghan pod og na-inspire. Mauna nga sound ta maniligaya no. Daghag pangutana si Uncle karon nga mga dapat ikumpirma pero ayha na siya. Grabe imong pagkiat sa maths. Uy, Huy, ay pagsaba, grabe. Wala, ay part grabe of... kiat nimo dito. Wala, ay part of, ano mo siya, kung unsa inyo nakitaan, kung unsa to ka, kuan si Ligaya ato nga time sa match, wala, part of job, part of trabaho, kinahanglan ta nga mo egat, kinahanglan ta nga mo. Pero syempre, kaya para makipag-level ta sa mga kalalakihan dito No, sa match. daghan na bag mga boys nila sa maths. Daghan kaayo, ay mga Daghan gwapo. kaayo. So ni unsa man ni na bisbisan kag mayo. Naay. Single naman ka, di ba? Oo, uy. O, single na ka? Siyempre, single na. Makahimo jud ta og mga makapalipay sa ato. So nabisbisan jud lagi ka. Murag nabisbisan ko atong gabi. Nabisbisan of course. Nabisbisan. O, di lang isa, kundi 5. Sino una? Char lang mo. Kani Ligaya, nigi-chit-chat na mo ni Ram August last year. No, August this year. Sorry, Opo, sorry. Opo. August, karong tuiga, gi-chit-chat na mo. Unya, November, naana kay mga videos nga naghilak ka, nag-inusara ka, ang mga tao na tingala na og asa na si Ram. Unya, December 2, gikumpirma nimo sa usa ka video nga wala na gyud mo ni Ram. Gusto nako nga madunggan gikan sa imuha gyud. Bulag na ba gyud mo ni Ram? Oo, bulag na. Wala na jud, wala na communication, wala na kumusta-kumustahan ng tud karon. Bulag na jud may call. Like totally bulag na gyud. Totally bulag na jud. Unsay pagkabulag ninyo? Like unsa man? Pinaagi lang sa chat. Oo, giingnan nako niya nga, dili nako. Gusto nako mag-move on, gusto nako nga magpalayo, gusto nako manarbaho. Gusto ko nga ako lang isa. Gusto niya nga siya lang usawal. Dili na ko part sa iyang life. Then karapatan po na niya mo pili. Pero para sa ako nga part kay sakit gud kaayo nga moabot sa part nga mawala siya pinaka murag na shock ko ato cheat ba. Murag ko gidunggab sa likod ba nga ingon nga magbulag na ta then diretsuhan gani siya then wala man lay ingon nga kanang wala ko nakaandam sa pangitaw. Kana ang ako ang pangutana kay bag-o siya nakigbuwag sa imuha. Kano sa siya nakigbulag Ligaya? Siguro mga November, first week sa November. First week sa Oo. Halloween. Oo. Happy Halloween si mo. Nagdagkot ko ato nga time sa akong amahan. Mao ba? Mga niaging semana pa ato, wa kay na feel nga lahi sa iyaha unsa ba kanang or cold na ba siya? The way siya makitungo sa imuha, unsa ang iyahang paglambing Actually, sa imuha? lambing man siya. Before, very Okay. lambing kaayo. Then, katong before na jud nga kaabib ka ng adlaw na jud nga ko na magbulagay na kaayo, may murag lahi na. Kung through chat siya nakigbulag, ni hawa siya sa inyo ha? Kay di ba ang pagkahibaw na mo, ipon biya mo og isa ka balay. Tama ba ko? Oo, adto ra siya, dili balay, ato sa ilaha. Okay. Katong nakigbulag siya, pila ka adlaw nga wala siya ni uli sa imuha. Okay. Nilakaw siya, nag-away man gud mi ato cheat, nagbikil mi ato nga time. Okay. Then nilakaw siya, nag-away mi nagbikil. Then maudlain ko siya, nag-decide na siya nga magbulag mi. So naagid nag-away pa mo. Simple ra jud nga away. Giaway Like typical nga mag-away, lang nga. mag-away mo. Nasuko lang ko sa iya kay wala siya mag-video sa ako. Maglangoy ko kay ano ko nga video hiko kay ako ang gamiton ang clip. Then dili
dili siya mag-video, puro lang picture mo to siya nga nasuko ko, walay meeting ganay atong gabi una, hangtod pag uli na sa balay wala meetingog. Mo to siya nga nag-decide siya nga muuli siya. Din mao rin to siya nga ni-chat siya sa ako nga magbulag na ta. Wait lang, Ligaya ha. Naalas ako'y gusto nga balikan nga clip gikan sa inyong chit-chat. Mao ni exactly ang imuhang giingon, Ligaya. Ang nga pagka-storya. Maabot ang time nga mawala jud siya sa ako. Maabot ang panahon sira mangitag tinuod nga babae. Mangita siya family. Then ako nang gina-educate akong kagalingon nga ginahanglan andam ko. Na pag moabot ang panahon nga mawala na si Ram. As long nga kami karon gina-enjoy na lang namo ang time, gina-enjoy lang jud namo kay moabot man jud ang panahon nga di man pud forever nga. Sorry, Ligaya, kinahanglan lang gid nako to i-play para ma-recall ta. Niingon ka sa ato ang chit-chat ni adtong Agosto nga andam na ka, giandam na nimo ang imuhang kaugalingon. Base sa mga gipakita nimo nga mga videos sa TikTok nga naghilak ka, nga ikaw na lang nag-inusara ka, pero kaniba nadawat na nimo dayon katong pagkabulag ninyo or wala pa? Kuan siya lisod siya, andam jud ko, pero siguro sa ano lang wala ko mag-expect nga pag mahitabo na dai sa imuha. Right. Ang kana nga word, pag mahitabo na sa imuha murag makaingon ka nga dili di ay. Dili lalim nga kanang makaingon kag andam kay actually nakuratan jud ko ato na shock ko then I was hurt that time kay nagbeg ko sa iya nga pwede nga magstay sa ka. Pwede Through chat gihapon eh. Yeah, pwede man siguro nga manarbaho ka or mulakaw ka kita pa. Nga na siya nga dili nako kay toxic na ato relationship. Nganong toxic man, Ligaya? Sige rag away, gamay nga problema, away. Pero niana siya nga love ko niya. Kay kung love ko nimo, nganong dili man ta pwede magstay. Niana siya sa ako nga dili na ta pwede magstay kay very toxic na ato relationship. Pero para sa imuha ba, Ligaya, kay you think nga naapog kay shortcomings? Naisip Siguro ba na sa nimo? ano na siya, na sakal na or Napuno na siya. na sagad na siguro siya sa ako ang mga gipakita sa iyaha. Pero sad lang kay especially sa akong situation karon, I'm not really normal talaga. Okay. Dapat whatever happens, kung unsa may mga nahitabo sa amuha duha kanang hopefully makasabot unta siya sa ako. Makasabot. Okay. Oo. Siguro dili na ako siya ma-force kung di na jud siya di wala na ko'y mahimo. Pero para sa imuha, unsa man ni siya? Ikaw ba bitter ka? Fully moved on na ba ka? Sa among sitwasyon man gud murag ako ang medyo dugay naka move on. Kay dili man gud ako ang nibiya. Ako ang gibiyaan. Pila lagi mo ka tuig, Ligaya? Sorry. Upat kapin. 4 years na 4 years na yun yung taon nagpininsingay. Uy, atik lang. O si tinuod, kumusta man ka karon? Okay na ko kaayo. Kanang nanay freedom, makalihok na og taman malihok. So naka-move on na ka? Naka-move on na jud ko. Sa 4 years ninyo pa nag-uban, 1 month ra ka, naka-move on na din ka? Or unsa man ni, in denial gihapon ka? Dili siya ingon nga kanang kuan. 2 weeks nagmasulubon Nagluksa ko sa giga. November first week, second week. Abi ni mo chit grabe ako ang mga struggle sa kinabuhi. Atong nawala siya sa akong kinabuhi. Dili na ko halos magawas sa kwarto, magkulong lang ko. 2 weeks na siya. Makaingon na gud si mama, manuktok na ko, huy, Ligaya, usama na. Basig nagpakamatay na, baka nang basig tigok na ako ang kuan. Pero wala, dili na ako na mahimo. Wala lang jud ko'y gana mo gawas sa balay. Wala lang ko'y gana gusto makakitag mga tao. Gusto na ko sarili una ako problema. Gusto na ako una ko ang problema. Dili ko ganahan og kahayag. Magpangit-ngit off lang jud ang light with it. Sa 2 weeks na siya sa November. Hangtod nga ako ra mismo ang nangita og way nga ma-okay ko. Gibalik na ako ang mga hobby nga wala pa si Ram sa akong kinabuhi. Makipagmingle sa mga friends, himuon nga sa unang mga panahon, then focus sa Laag, family, mga laag, disco, entertain og mga laki, bisag sikin sa nga mga laki, i-chat, para way of, kuan ba ka ng way of, Grabe naman dapat entertain sa mga laki. So pila imong na-entertain nga mga laki, Ligaya? siguro mga, sa wala na si Ram sa akong kinuha, siguro na sa mga 30 tahon. Pero katong imuhang performance sa match, kay first time man ako to nakita ba nga nagingon ato ka, tungod ba ni sa inyuhang Ambot epekto siguro sa kabuang. Kung ano gud siya, ikumpara nako ang show nako sa match ug ikumpara nako ang show nako before. Lahi ra jud. Kay katong sa match grabe gipagawas na yun ako ang angi gipagawas. Nakawala ko sa haula ba, imo pa sa prisohan. Mura kog nakagawas. Kay sa una mag-show ka nga uya pa mo ni Ram, dili ka kay Dili pa ko makahimo anak kay syempre maulaw pud ba ko makaingon na ng mga taon unsa man na si Ligaya, grabe man nakawagan, napay uyab sa kilid unya. Grabe naman pud na mga anak ba. karon mabuhat Karon nimo. grabe, pwede na akong motuwad bisag asa. Ay, dili ba sa state ka mo ana? Dili nga ka nang
mutuwad sa kasagbutan. Oh. Kanang Sorry, ligaya. Usually, manggod, kay kung ako, kintahay, no, 4 years, may sahay gani, 2 years lang, masubraan pa kung pila ka bulan, pa ko, ka move on niya. Mabilib ko sa imo, kay 1 month pa lang, naka-move on na ka. oo. Nga nung, sige, buhat ni mo para maka-move on dayon ka. Number 1 is dili ka makipag-communicate sa iya ha. Okay. Bahala kasi mong kinabuhi. Then ikaduha, maulag itong ikong ingon nga mag-entertain og Entertain. Oo, entertain. So, og kanina lang. mo ang pag-entertain, kaniba na, lahi naman imong wallpaper, oh. Ayaw kay ma-chismis tayo. Unsa man na kay bag-o o wala? Naglibog ko actually siguro mga siguro ka tulo ka uyab karon. So wala na gyud. Wala na gyud sa imo si Ram. Wala na. What if si Ram mobalik sa imuha, manghangyo, mo adto sa inyong bahay niya, mula ong yan nga, ligaya, kung pwede magbalik na kita, unay buhaton mo yun. Mao yun akong nabasahan sa mga comment nga kanang ever. Pero kung if ever nga mobalik man, dili na pud ko. Kay giing ato man ko niya, unsa pay rason nga nung magbalik pa mi. Oh, what do you mean giingon ato kani? Kanang gibiyaan ko niya from sa kasakit. Murag makapil ko ba nga dili okay ato ang life, give up ka, then ako ang kuan. So Nalaing ka to. nalaing ko kay instead nga amo ang i-fix ang problem, mas iya akong nasakitan hinuan. Pero dili ka bitter kay Ram. Siguro wala ko nag-ingon ana nga kanang sus nga nung gibiyaan ko nimo ana-ana wala. Ni hangyo radyo ko nga magstay siya sa ako. Pero never na ko siya gitumboy or gikuan nga nung gibiyaan ko nimo wala. Okay. Kanang tinud-anay, kanang gikan sa imong kasing-kasing na mensahe sa iya ha. Unsa gusto nimo isulti kay Ram? Actually naka-move on ako, pero I still love you. Ang love na paghihapon siya, pero I need to move on. Thank you for the memories. Salamat kaayo sa tanan sa imuhang mga gitudlo sa ako, and thank you nga nga niabot ka sa akong life, and thank you sa upat ka tuig nga imuha akong gipili. Na feel jud nako nga ikaw ang pinakabongga nga ako ang nauyab sa tibok na akong kinabuhi. And hopefully kung asa man ka karon mapadpad or asa man ka makuan sa imuhang kung kisa man imong mauyab karon, unta nga magdugay mo, mag long last mo, and atimanon ka sa imuhang new girlfriend, and unta na nga matupad po nimo imong mga pangandoy sa kinabuhi. Karon dili pa nako kaya makipag-communicate, dili sa ingon nga bitter. It's part of my healing part nga ma-okay ko, pero maabot ang panahon nga magka-okay gihapon ta, magpinansinay gihapon ta. Maabot ang panahon nga magiging friends gihapon ta. And I love you and I miss you. So nigawas gyud ang tinuod Unsa? nga mingaw ka siya. Oh, yeah, of course. Mingaon gihapon ko sa iya. Every time nga kanang naakaw mga gamit nga makitaan sa balay, ma-remember na ko siya. Every time, for example, maadto ko ila servon, mingaon ko nga kauban ako siya. Then karon wala na. Naanad ko ba nga naa Na-routine. siya? Pero karon okay naman. Kay ganina gipangutan nata ka if naka-move on na gyud ka. Ingon man ka nga yes, naka-move on na ka. Pero mingawon gihapon ka siya. Oo, syempre normal. Mura gud nagpatay. Naka-move on na ka nga wala na imong papa. Pero naay jud time Na-miss nga naman mingaon gihapon nimo siya. Ingana ra ba? But not to the point nga naghandom ka nga mobalik si Ram. Wala ako naghandom nga magbalik siya. Pero niingon ka sa iya nga love gihapon nimo siya. Oo, love na Unsa ko man siya. na nga love? Love, kung unsa nga love ako ang na-feel sa una hangtod karon naa paghapon. Pero dili na ka gusto nga magbalik Oo. mo. Sa imo ba never nisagi sa imong utok na if magbalik mi? Wala na gyud? Wala jud promise. Wala Promise, na gyud. wala na jud promise. Wala na ko na-feel nga kanang makipagbalik ko. Okay. Or magbalik man mi, naghandom ko magbalik mi. Okay. Pero dili man pud nga wala man jud ko nasuko. Wala ko nasuko sa iya ha. Love gihapon ako ba? Love. Okay. Pero dili ingon nga kalang love nga kanang gusto pa jud ko nga maging part sa iyang life. Okay. To, kundi Okay. love lang siguro as ako kanang Kay tungod sa namoy gipagsamahan. namoy pinagsamahan. So ga-care ka sa iya ha. Ga-care, Marag ana oo, lang. marag You ana. still care for Ram. Marag I ana. love him not like because nga kanang maggusto pa nako siya or Okay. unsa ba nga mahigugma po aba kanang Right. mauyab pa nako siya. Special gihapon siya sa ako or Okay. love gihapon nako siya. Okay, gets na nako o girespeto nako na. Pero gusto lang nako nga i-clarify nimo, ma-clarify nimo sa ato ang programa Ligaya. Kanibang sa inyohang ang nahitabo sa inyohan ni Ram, kay kasagaran ako mabasa sa comments. Just like what you said, mabasa pod nimo, gigamit ra ka ni Ram, pangwartahan ra ka. But gikan sa imong baba mismo, ikaw ba gipangwartahan lang ni Ram? Wala, dili jud na siya tinuod. Kay katong walang-wala pa mi, walang-wala pa ko. Nagstay man si Ram sa ako Okay. Katong dili pa ko vlogger. Okay. Katong wala pa mi income, wala Okay. pa mi kuan. Taman siya. Right. Magtinabangay man mi before
before. Wala jud, never jud siya nang warta og wala jud ko niya gipangwartahan kay Okay. katong gamay pa among sildo, wala pa jud mi sweldo, si Ram naa sa ako Okay. tabang and everything. And wala jud siya nagapangwarta, so undangan na ninyo ang pagkuan sa iyaha nga mangwartahay siya. Never jud na nangwarta si Ram Okay. sa ako. Tinud-an na jud ang gugma ni Ram sa ako. At least ka na, klaro. Oo, klarohon na Kana, jud nako. At least ka na, klaro. Pero sa Makausa Baram, kung ganahan ka magpagawa sa imuhang side, welcome ka sa programa. O i-confirm, basig pwede nimo ma-confirm if ikaw na napud ba kay uyab. Kasi likaya na rin. Gabi na. Huwag ka na saman mabalik ang imuhang Facebook. Natingala ko, ano siya, monetize siya, na-income. Okay. Naka-check tanan ang stream ads, Okay, okay, stars, pero okay. restricted gahapon siya. Okay. So, maragdili kay i-distribute kay tungod sa Oo. violations. Okay. Then, okay. pasaylo ako nga dili pa kaayo ko maka-gi-chansa pa nako kung unsa Okay. ako ang mahaom na content kay nalagi wala pa ko naanad nga ako ra isa. Mo na ako pangutana, by the way. Karon nga wala na si Ram, unsa na may mga contents nimo? Apektado jud ko. Apektado ka. Daghan joy na bag-o. Dili ko Okay. maka-focus pag content kay kasagaran content kinahanglan naa siya. Okay. So karon medyo na nalibog pa ko asa ko dapit mo manukad asa ko Pero si dapit. Jane, kinsa man din si Jane? Si Jane, actually nag-PM na siya sa ako. Jane. Kung ahama ka karon Jane. Love you. Malay ni mo di ay. Di ba? Oh, di ba? Jane, di ba? So, malay ni mo. Si Malay Jane. mo wala ta kabalo, di ba? Di ba? Kapag ikaw mo dahil ni Jane. Pero wala ta kabalo sa panahon, malay Beta. nimo after ani magpagupit na kong buhok. Ako ana yung pangita. Tinudan na gini mo si Jane. Gusto na yun ako tilawan ang gangaan sa kalapatan. Kay lisod Uy! ko, nabayan ni magamit. Jane, kung asa na ka Jane, paramdam na. Bitaw, daghan kayong salamat sa imuha. Oo. Salamat kayo sa imuha. Oo, thank you, Ligaya. O magkita pa ta pohon unta sa pagbalik nato na ana si Jane. Bitaw, daghan kayong salamat sa inyong paglantaw. Ayaw tawag kalimti sa pag-follow kay Inday Ligaya sa iyang mga social media. O syempre, padayon sa pagsuporta sa to ang Facebook page. Daghan kayong salamat sa Acacia Hotel sa inyong pagdawat sa mua dinhi para ma-chit-chat lang nato si Inday Ligaya. Malipayong Pasko sa inyong tanan ug dalaygo ng Diyos.